Oh, mga idol, maayong adlaw mga idol. So nagsuroy-suroy mi aning panahon na ngadto sa Bugo. Sana Oh, kung suroy ko ng taga Bukid sa syudad. Kinuo ko ng taga Bukid. Oh, musuod ko na siya sa entrance, lingi pa. Umipungko gihubo ang chinilas gibit-bit. So diretso siya, lingi siya. Kinsabay nakakita sa iya ha. So, diretso, ngadto siya sa guard ngap-kap din ha. Ug siya ming lusot. O, nakalusot siya, wa siya pagkap-kapi. Unya ang guard, hingtando siya sa kuha. Okay lang daw, sige. Diretso lang sulod. Sus, ang Ginoo nga ako, taong kauban, naglakaw sa hagdanan, nagtiniil. Gibit-bit, in taon yung duha ka chinilas. Asa ba ni paingon ng tawhanan eh? Lisod kay ng taga Bukid, mga rejog lungsod. Kay musaka ganini sa mall. Na, may gani ang yung chinilas kay gidalawa ibilin. Ito, nabilingi na siya. Pili pa. Mura kung taon niya og may kwartay kapalit. Gitripan pa din yung mga sandugo ng mga chinilas. Giduol. Ayaw na idol. Kay mahal kay na idol. So, dito na ta idol. Natanaw ta. Kana. Ng pambabae na idol. So, nung kana, ayaw po taon na kay pambabae po ng sinilasa. Ay, di na pwede nimo. O kana idol, sigo na nimo. So, oy, sa ba po nitawanan eh. Kapilian ba po daan ni, oy. Diretso siya. Ala, nalingian niya. Gago! Bisimhot niya gamay yung sa kaibaho na idol. Yung katawa man ka, nalipay man ka. Na yung matsik sa gilid mga idol. Kana pa singhuta mga idol. Ayan asam na siya. Uy, lusot na siya paingon dito. Asan may paingon? So, nagsunod ako anin napita. So, hindi ko siya wala. So, singadto din siya dapit sa mga sinilas sa pambata. Ang ba nakaon na niya nga, magunahunang pambata man ang sinilasa yung tawan. Ayaw ka na. Gamay lagi na nimo. Unsa ka ba? Di man kakasabot. So, dito pangita ito ka ng dagka. Wala lagi ko'y kwarta. Sige, magpalit ka. Palitan ko. Wala lagi ko'y kwarta. Parihataan eh. So, pabayloyan na lang ni mong chinila sa mga tindera. Kaya basig maluoy na si Muha. Tanawa. O, dritso. O, ka na, pambahay. Gapo na. Ayaw na. Hindi na pwede nimo. Saan ka ba? Bayot na ka? O, ka na. O, lingi man ka sapatos. O na, adili lagi na pwede sa basakan, sa umahan kay hamis ra kay na, mahugaw na, sayang. Masama na, kuan pa jud ka. Di lagi pwede lagi, ang sabap pag kantawan. Di man kakasabot kay mag-uoy. Dito. Kana na mga chinilas. O, dili lagi na imo. Og na kay kwarta palit kay kasukan ka na tag-iya. Masuko para ba istoryahan oy. Kaya na, ay lagi kasuko lagi. Sa ka ba may istorya na lang ako. Kaya sige sa banta mapreso tadi. Tuwa na simhot na po. Ano sa maka-adik din ang bahuan anak. Tawan, kadaghan na ba yung tawon eh. May gani, wakakit idin ha. Sari-suri, awala ginada dapita kay pambabayi na. Kung wala pa siguro yung tawon eh. Basig pandalahon ng sulubon sa babayi. So, asa na siya lusot? Sa tuo. So, diyan siya sa tuo. O, diretso. Yung kapunig swito ito mana. Asa may siya paingon. Naglakaw-lakaw may siya paingon na. Huwag tumong. Sa mga dagko na sus, kamahal po diha. Ayaw din taon na. Mahal ka naman sininari ha, mga idol. So, asa ma? Tuo. Ginagawa mo. Maras wa. Tuo na po. Sa diretso. Adyo ko kasabot na kong kauban. Mulik ko. Basta nalikon. Mulik ko. Balik na po. Sus, yun. Nakakura. Dinilit pong anin niya. Diretso na po siya. Kita gagdanan. Subay na po siya. Sus, kaluoy yung tao ni. Nagtiniil naman tao ni Sud sa kaysano. So, tinabo nila. Itong bata Nagawa siya patiri sa bata. Ito, hunong. Namaniid ni. So, lingi pa po siya. Naganawa siya patiri sa mga pas kaysano. Ito, sa ang guard. Ito, diretso. Kaya basig bunalan, Miss Guard.
So diretso may diretso asa man siya paingon sunod lang taon ko ani so narishes to oh napay bata ito nagdadag kan dara asa man ta sa wala sa tuo pili lang pili pa siya paingon siya sa tuo asa kuno siya wala siya masa hugaw kayo yung tiil nalibog siya asa man ka masuko dili gid pwede na kapang babae na aron mga lalaki ba mubalik ra ba jud kagaya kanig uay diri lagi kana dia asa man ka paingon masa man ka lili man ka dia naalagi na ikuan din ha kabo pero wa lagi gripo so ngita na siya grip kay himasa ko na siya